Kini ang Barangay Kasagingan. Ambot nganong gitawag ni Kasagingan nga wa man kaayo saging dinhi. Banana Q hinon na ginagmay. Mao kini ang akong lugar sa buhi pa ako. Dali isuroy ko kamo sa akong mga paboritong istambayanan. Mao kini ang plaza kung diin ko permi magduwa o magdagandagan. Kini ang eskwelahan sa akong best friend. Mao kini ang karinderya ni Nang Ilina. Ganahan kay kong muanhi dini kay perming malibre ang akong panigudto. O dini sa ubos nining skywalk, makaingon kong nagsugod ang akong kinabuhi. Ako si Happy. Ambot nganong happy ako ngan nga pang maalaala manunta ang akong istorya. Sa'yo pa lamang sa kinabuhi, niagin ako o kasakit. Wa gani ko makaila sa akong mga ginikanan. Ingon sila, akong amahan kuno o sa kabulldog, ug ang akong inahan o sa ka-shih tzu. Matod nila akong inahan kuno na matay sa pagpanganak nako. Pero ang tinuod, kay naligsan di ay siya sa highway. Ang akong amahan kuno namatay pod kay nakigbuglo kuno og mga tulisan ug napusinan. Pero ang tinuod ay gihimo siyang pulutan sa mga hubog nga adik sa ermita. Daghan kong mga igsoon apan nagbuwag-buwag nami sa dihang mga bata pa. Kuyog sa upat nako ka mga igsoon, gisud ni sa usa ka basket o gibaligya sa ilawom sa skywalk. Nag-anam-anam o kahanaw ang akong mga igsoon. Si Obama gipalit sa usa ka langyaw. Si Claudine kagikuha sa usa ka bayot nga taga call center. Si Sam o Piolo kay gipalit sa duha ka mag-uyab. Ahay, napakay musagop na ko. Hapit na ko kawatni sa paglaom sa dihang. Dong, tagpila na imong itoy. 4,000 na sir. Mixed breed man gud na. Bulldog ug Shih Tzu. Unsa? Bullshit ba ini? Bullshit? Maudo na'y breeding na ako? Payo ako. Di kita na original. Ha? Di original? Fake ba ko? Pag sure, oy. Sige na, birthday mong sa kong anak. Nahala. Sige kay Migo man ta. 2,500 na lang na siya. Og tuod man, aduna ra gihapon di ay ni punit nako. Og iya dayon kong gidala sa ilang balay. Og dinhi, una ming nakita ni Luloy. Nakahinumdon pa ko kung unsa kasiga ang iya mga mata pagkakita nako. O sa dihang iya na kong gigakos, malaumon ko nga aduna ko'y nindot nga umabot o banila. Pinangga ko sa maong pamilya, ibuhatan pagani kong balay-balay sa gawas. Halos dilit na ni magbuwag ni Luloy. Sa buntag pa lang, ako ang mupukaw niya. Sa pagpangaligo, magdungan pa niya. Sa pagpangaon, anaara ko ilawom sa lamisa, maguwat sa pagtunaw niya sa akong bahin. Mabundan, kaya akong dagon sa akong paboritong CR. Mata gabi, magpundok ni sa usa ka suok, samtang sila magdungan sa pagluhod o magyaw-yaw. Maski wa ko kasabot sa ilang gipangbuhat, nindot ang paminaw nga murag dugol kaayo ni sa usag-usa. Pero miming magduwa ni Luloy sa iya mga dugaan, hilig kaayo siyang magbuhat o balay-balay. Pero ang paborito na kong duwaan niya kay ang bula o gang stick kay dito man mi sa plaza magduwaan ni. Naay panahon nga mananaw mi og DVD. Ambot ani nila sa kadaghang pwedeng tan-awon kay ungo-ungo man ang paborito. Likod sa akong balay, aduna ko'y sikreto. Daghang mga butang nila ang akong gipangtaguan. Mga butang na para nila wa na'y bini o gipanglabay na lamang pero
para nako importante kini o kini kinahanglan nakong pag-ampingan kanunay. Nilabay ang duha ka tuig na ako'y nabantayan, murag dunay na usab sa panimalay. Nakaminos na ang mga katawa o kagikik, perming overtime si Sir o dili na sila magdungan o gaon. Usahay gani malimtan pa ko og law. Dili na gali sila magkapundok sa pagpangluhod sa suo. Usa ka gabi, anak, nakamata ko sa kasaba. Nagsyagitay ka ang ako mga amo. Permanente na silang mag-away. Sabaan mo Naay panahon, abi kog lawgan ako, kay itsahan man ko og plato. Apan pakapinan pa man og baso, pixel, flower base, bangko o guman pa. Aning panahon na wa ko'y laing kadaunan si Luloy Ragyon. Nagpadayon gihapon si Ma'am og tanaw og DVD pero imbis na ungo-ungo, komedi na ang iya gusto. Di lang ko kasabot niya kay maski katawanan ang salida, di man ko kita nga mungisi siya. Samtang sa likod sa balay, si Sir ako mabantayan, magsigi og checks og tawag sa iyang cellphone. Nag-iyahay na pod silang bisyo. Si Ma'am kay murag nagbinata. Nagsunod-sunod naman noon ni Luloy, sigig duwa og blocks. Si Sir, imbis ako iyang ilaag, si Pedro ang autistic na manok naman noon, ang permi niyang ilaag kada Domingo. Usa ka adlaw ana, samtang nanimba si Luloy og Ma'am, niuli si Sir sa balay, ug naa siya gidala nga laing babae sa sud. Aura siguro sila og DVD sa sud kay gasigi magkatawa. Niabot si Ma'am og Luloy og dili na nagkagubot ang tanan. Wa na ko kasabot sa mga ningsunod nga panghitabo. Gadali-dalig gawa si Ma'am nga gahilak samtang gakugos ni Luloy. Misakay sila og taksi o di palayo. Mauna kadto ang katapusan kong pagkakita sa panagway ni Luloy. Paghuman sa itabo, naputos na sa kamingaw ang niadtong sadya nga panimalay. Wa na ang akong suod nga higala. Wa na ang tigluto sa lamiang kong sudan. Halos adlaw-adlaw, way laing giatubang si Bus Amo, kundi ang pag-inom. Nang ika'y ibigin ko, mundo. Di mo lang dahil sa'yo, ito'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lumoy. Hangtod, usa ka adlaw ana, nagduwa na lang siya og bitay-bitay. Tulad mo na may puso. O gikuha na pud siya, palayo na ko. Ambot nga nung tanan ng lamang nako nga gimahal, kuwaon man ni uning mga sakyanan nga diligid. Ako na lamang usa ang nahibilin, pero wa ko kawadi sa paglaon nga silang tanan bubalik. Busa, magpabilin ko din ni o maghuwat sa ilang pag-uli. Dali, lagun tapami ko ang sami. Kadali sa Alin na, sugdan na tali og kaw. Ilaya pa ka. Hala,
Hala, ano po? Hala, unsa man na? Unsa man to? Tawagan niyo sa San Carlo ka. Dali. San Carlo! San Carlo! Dali mo ko. Wala mo lang kami. Gatuo mo nga dinhira kutob ang akong istorya, nasayop mo. Nahuman na ang pait na ko nga kinabuhi, o karon ako nagpuyo na nga malipayon. Uban sa akong amahan o ginahan, o sa among bago nga amo, o sa kamayong bata nga hiligpod og bula og stick. Lost in the crowd. When I start to look within, there is no doubt I can feel my power waiting to come out. Bring out compassion, bring out happiness to the world I care. It is time to take the step to create love and respect, showing what I've got with all my heart, standing firm, I will not stop. Open my arms and my heart, let the sunshine pierce the dark. Give one confidence, give one joy, give one hope and convenience. It's the vow I do believe. Now I know how to achieve the power in me. When I start to look within, there is no doubt I can feel my power waiting to come out. Bring out compassion, bring out happiness to the world I care. It is time to take the step to create